Ang basahon ng isuon ang pagkinabuhing balaan mao ang usa ka yawi sa kinabuhi sa mga magtutuo usab. Katinaw nga manlugikan sa Dios, makita kinig sa 1 Pedro 1:6, wala na mo ipasikad nga ang kinumutubo nga mga suginlanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanan pag-ani sa atong Ginoong Hesukristo. Priskad mga igsoon, kinahanglan nato kini kinabuhi ng mapulong sa Dios nga maglakaw tayo ining dapita nga mga igsoon sa kita kapragingnan nga kinahanglan ang atong pulong sa Dios nga atong paharion sa atong kasing-kasing mga igsoon. Nga kinahanglan nga mga igsoon nga dili nato kini baliwaaw ng mapulong sa Dios. Kaya nasayod ang Diyos sa atong kasing-kasing ng mga igsoon sa dihang buhaton nato kini mga igsoon. Usa kini nga papahimuot sa Diyos sa atong kaigsoon kun dili nangalagad kun dili pakita nato sa tibuok nato kaigsuonan nga atong Diyos nga mao naghatag kanato makatungod nga kinahanglan ang mga mensahe mga pulong sa Diyos ato kining ikinabuhi. Kaya nasayod kita igsoon sa atong pagpangalagad. Authorize nato nga igsoon nga ato tumanon nga mga kaya nangalagad kita igsoon. Sumala sa Dios nga gusto sa Dios nga itudlo niya ang pagkamaayo nga maglakaw ta ining dapita nga mga igsoon nga kalipay ang pagpaubos sa tong kaugalingon. Saan nato igsuon nga makabarog kitang mapinunanon diha nga Kristo ang mga pulong nga mensahe karon mao kana ang susi yabi igsuon nga mao kana ang makapaantok kanato sa gingharian nga walay katapusan. Palakpakan nato buhi nga Dios ng igsuon. Kay nasayod kita igsuon ang mutuman kita ini dili kita maglakaw ini kalibutan nga puno sa kailayan, naglakaw kita ini dapita mga igsuon puno sa kalipay. Kay nasayod kita nga ang Dios nga mga pulo nga atong ikinabuhi gituman ato mga igsoon. Mao na igsoon ang gusto sa Dios nga ato karon nga tagamtaman ang mga pulo nga gisugo sa Dios kanato nga dili nato kini wala ang mga igsoon. Nasayod ang Dios sa atong kasing-kasing. Maglakaw ti ining kalibutan ng mga igsoon, sacrifice kita mga igsoon. Bisan unong mitabo sa atong kinabuhi dili nato ana isipon mga igsoon kay nasayod ang Dios sa atong kahimutan kini sa buhi natong Dios mga igsoon. Ipakita ang pagkamaayo, pakigdait mga igsoon, paghinigugmay. Biyan ambiwan ang atong kasing-kasing mao ang una atong susihon nga mga igsoon. Kay dili kini ang igsoon nito. Susihon nato para mahimutan kita unsaon nato paglakaw ini napita nga mga igsoon nga mismo sa atong pagalingon wala tay kabaguhan bisan nangalagad ta. Usay makaingon kita mga igsoon. Ang atong huna-huna nalindot pa karon pero susunod adlaw nagkalahi na. Dili na ta makatuman sa pulong sa Dios nga akong gikatunan karon. Kinahanglan nga igsoon ka ng mapulungan nga kinahanglan nga dili kita musugilon sa pulong sa Dios nga tinumutumo kun dili isugilon nato kauban ang Dios sa matagawa sa atong baba. Kinahanglan nga ang Dios muuwi mo udlo kanato igsoon. Isugilon nato ang Ginoo karon ang kaluwasan sa Ginoo. Hapit na ang Dios bumalik. Kinahanglan nga mga laban abot ang usa. Praise God, hallelujah mga igsoon. Usahay, dili nato na usahay kinabuhi. Ang Diyos na igsoon, naging ng Diyos, magpakabalaan kita mga igsoon. Pangitao na to ang pagkamay, lakaw o pagkamataro. Muabot man ka nato mga igsoon. Sa atong pamilya, unahon ang atong pamilya, mga parinti. Dili na angay ni mo na Brad, simbata adto ta kung makita kanimo na ang pulong sa Dios ikinabuhi
dili na mistil nimo pa kana nga aglihon. Sila na imuduol kanimo kay nakita man niya ang imong pagkinabuhi. Dili sa ibaw ni kalibutan kay nasayod siya nga ang imong Dios. Kamhangan sa tanan nga may naghatag kanimo upang kamaayo. Diyos, hallelujah, palakpakan nato ang buhing nga Diyos, mga igsoon, sa mensahe karon nga atong idala karon nga kinahangan nga dili kita maglakaw ining kalibutan na puno sa kahilay kung dili maglakaw kita ining kalibutan nga puno sa pagpailog, pagigdait, higugma ang away, sama sa higugma sa Diyos. Ang gusto sa Diyos nga makatuna nato kini. Amen. Sa karon ba yung mag-igsoon, na daghay ng alagad karon mga igsoon nga nagpakita lang yung tao. Sa igsoon, may ikot na nga ng kulong. Lisod ang pagpakinabuhi, malaking yung kalibutan. Lisod. Gano'n ang alagad tayo igsoon. Eh gusto nato matulid ang atong kasing-kasing, kung matulid nato ang atong pamatasan. Lisod. Dili kita igsoon mag-ato sa kinharian, di kita gana sa atong buhing ang Diyos, kung dili nato paguho ng atong kasing-kasing ang atong kinabuhi. Mo ang gusto sa Diyos nga dili kita maglakaw nga puno sa kahilayan nga buhat sa iyo, kung dili ipakita nato ang pagkamaayo. Pagpainog nga mga igsoon nga inuubanan sa pagpaubos sa atong kaugalingon. Ginoo, buhaton na akong ini. Kay nasayod akong Ginoo nga buhato ako kanimo. Nasayod ka Ginoo kani akong gihimo. Kahimot na nimo kini. Dalo na akong akong kaparintihan. Ipailan ako nga ikaw ang Diyos, imo'y naghatag ka na ako kay wala ako'y mahimo, Ginoo. Kung wala ikaw, usahaw na ako pagparong, usahaw na ako pagbago, nga usahaw ko mo magkasala. Nasayod ang Diyos mga igsoon sa tiyang, ipaubos na atong kaugalingon niya kang Kristo, nga nasayod siya sa atong pangaymoon. Ang Ginoo, muhatag kanimo o kamayo. Praise God, hallelujah mga igsoon. Usaya ko igsoon na makayunan ko ni naning bataas ng igsoon. Nakapagod ka natin tanan. Pero kasi sa kaluwi sa Ginoo mga igsoon, nasayod ang Diyos sa pagpaubos nato sa atong kaugalingon. Maunang ginatudluan kita sa Diyos sa mga pulong. Nga gusto sa Diyos nga atong makatunan mga igsoon. Kay gusto sa Diyos nga mong anis siya sa dili madugay. Gusto sa Ginoo nga pag-ani niya kita mga balaan mga igsoon. Nga wala ikasaway mga igsoon sa Ginoo. Mas malibay ka ba igsoon sa itong pagpangalanan na dili kita matinuon sa pagsimba niya kang Kristo? Pag-ani sa Ginoo, mapiling kita unsaon nato kan mga igsoon. Kinsa mula na sinon, kinsa makaluloy. Kita mga igsoon, kung dansado na kinahanglan ang mga pagkain, kinahanglan ipabati nato sa itong kaigsunan na nagkayo sa. Hallelujah. Lord Jesus. Kayo apologize na dito sa Ginoo. Apologize sa Ginoo itong naliwag ka na mga makagulanan natin. Ginoo, karang akong mga igsoon, Ginoo, hitapay tao na kasing-kasing. Nga dili, Ginoo makato. Walang trabaho na itong mga igsoon. Obligasyon na ito ka na nga naatay, gihatag sa Ginoo ng kasing-kasing. Obligado na ito ka na sila nga anak. Ang umahon ng mga igsoon, hinahanglan na ito ka na. Kaya nasayod kita sa kamaturan. Ino pa bitaw sa wali ni Pastor Vince. Sakdawa ko ang naglakaw na inanas. Muna gusto sa Diyos. Nga naglakaw, ato sila pabatiyog sa gugma. Kung walay gugma, walay ayos kasi. Pag rinispituhay, huwag bitaw isong nga kanunay ko nag-ampo sa Ginoo. Nga gusto na ako mapatunan ako kanang batasan bitaw nga dali ako dali ako mahiubos mga igsoon. Dili man alam ko Ginoo, dili yun iangay. Dili yun maluwas nga mga batasan mga igsoon. Ang ipangayon ako sa inyo, musulod ko, mupalo ko, musacrifice. Sacrifice na mga igsoon sa gihatag ka nato nga pulong sa Ginoo. Nga unsa may gasa nga gihatag sa Dios kanato mao ang atong tumanon nga kinahanglan paglakaw kita mga matinudanon diha sa pagpangalaga diha sa buhi nato Dios.
Usa naman nato igsoon. Ang atong gipangadlo sa atong kinabuhi mo ra magyud na. Nga ang atong tibok pamilya pagaluwason sa Ginoo. Kaya nasayod ang Diyos sa imong mga pag-ampo, mga igsoon. Dili yun nakawangon. Ginoo. Ipaubos ko akong kagalingon. Kaya nasayod ka karon. Nga ang akong santo mo. Nga makita nila naglakaw ko kanimo nga matinunanon. O nagipagita sa Diyos ng iso nga pagpakamaayo, pakigdaig. Usahay iso na nangalagad karon. Nga buto na taog mga panalangin mga iso. Usahay. Dili na takabalo mo tawag sa itong mga kaigsunan. Dili na mo tagad mo. Ang gipangayo sa Ginoo mga iso kanang gugmang nga walay paglubat. O na gipangayo sa Ginoo kanato. Kinahanglan ka na nga ato makatunan karon mga iso. Kadili ka na liwa nato kay kumpiyansa ra ta. Maayo lang ta sa gawas. Pero wala nato ikinabuhi. Ang mga wali karon sa mensahe sa Dios kay padala karon nga kabuntagon ang gusto sa Dios nga kini mo puno makatunan. Nga dili malabay na tawang kun dili mao kini ang pulong unya. Guys, sugi sa Ginoo kanang mapulong sa Ginoo may mao niya ang inyong gamiton niya. Mao kini ang tinuod na akong anak na nagtuman sa bubuton mo na ko pinalangga. Mamis ka mga igsoon, mga satihan. Pagkatawgon ang imong pangalan. Nagatuman ka diri sa ibabaw sa kalibutan. Maglakaw ka. Nga puno o pagpailog. Paghiday. Mo nang gusto sa Diyos, kat ginahanglan ka nato nga dili mabut pa ang Diyos, ginahanglan na magpakabalaan ka ni kita sa tanan panahon. Kay kung walay pagkabalaan mga igsoon, wala diyo makakita sa Diyos. Ingon pa diya sa Hebrehanon 12 versikulo 12. Mo nang gusto sa Diyos sa kinahanglan, i-sacrifice mo ang imong kaugalingon diya sa buhi natong Diyos. Tumana ang tanan, kinahanglan dili lang ato kundi ato yun. Ipakita sa buhi ng Diyos ang mga kaigsunan, kinahanglan nagkaiusa sa matag usa nga wala nay ikasaway diya sa Diyos. Tanon tayo sa mga tubang ka. Ang gusto sa Diyos na natong tanan, magpailog kita. Magsimba nga matinudanon. O ang gusto sa Diyos mga igsoon, kinahanglan. Ang Leviticus mga igsoon, versikulo 11, 14, 44, lapos 45. Kaya kung mao ang Ginoo, ang inyong Diyos busa, balaan na ang inyong kaugalingon kaya ko. Balaan man, ayaw ninyo, bugawi ang inyong kaugalingon. Kristan mga igsoon, kinahanglan. Kung ana-ana ta ka Kristo, dili na taingan mga igsoon nga. Muadto pataan ang muling lang paata ng mga buhat sa yawa. Ngusay maibog ta mga igsoon. Likaya na to ka na ang yawa, maog yun ang atong kalaban. Kuhaon tanin niya igsoon sa pinaagi sa atong pagtuo nga huyang. Dihakta niya kuhaon sa huyang ang atong pagpangalagad na dili nato ang Diyos kanunay priority. Kinahanglan nga magpapuno adlaw gabi sa balang espiritu. Kaya ang yawa diya siya mukunit kanimo kung makita sa Diyos o pakita sa yawa nga ang imong kasing-kasing huyang na wala na pagsimba, wala na pag-ampo diya sa buong ng Diyos. Diha ka matinta layon sa mabuhat sa yawa ining kalibutana nga usay. Pagkadudod ka igsoon sa sounds, pag-anaana, magbabatong tiil, kinahanglan nga kita maglikay ini ni mga igsoon. Ang Diyos kinigsoon ang mauwi nag-ingon nga ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mga mananap. Kinahanglan ng mga igsoon nga dili kita magkaon ng mananap nga pa wala sa ato kinahanglan ang mga ginabawal sa Ginoo kanang sama sa balot, mga dinuguan, mga nagsawbawan, yung ganato, di kita. Kaya samtang balaan man Diyos, magpakabalaan kita, nga dili kita maghikap ng mga hugang o mga ison, nga baka pagkasala ka nato. Likaya nato ka na mga igso ng mga buhat sa yawa. Dili ginato igso ng upang usahay.
Makong katunaan Diyos kanunay sa imong kasing-kasing duol kaniya. Bantayan tayo igsoon sa Diyos nga dili kita masipyat. Kay ko ana ka nato si Kristo. Dili gyud tayo masipyat mag-igsoon panalipdan ta. Ayaw anak ko pa. Naay mo kunik nga balang espiritu nga dili nato mabuhat ka. Mao gusto sa Diyos mga igsoon nga ang Diyos kinahanglan atong tumanon mga igsoon kay nagaikot diri mga igsoon magkuha kaninyo gikan sa Egypto aron mahimo ang inyong Diyos busa pagpakabalaan ka mo kay ako balaan man. Bless God, hallelujah, palapakan ato ang Diyos. Kinahanglan mga igsoon nga balaanon kay nato ang Diyos. Kinahanglan ang atong kasing-kasing mao gyud ang atong tipigan nga dili ta makasala nga maigsoon sa atong buhi nga Dios. Kay nasayod ang gusto. Ang gusto sa Dios ang iyang pagkamaayo. Walay katapusan ang pagkabalaan sa Dios. Walay pagkatapusan sa pagkamaayo. Ang gugma sa Dios wala gyud katapusan. Ang tao mahigugma lang sa kabulan sa kasumanga sa isip igsoon pagkapilang kadla nawala na usab ng kamatasan pero ang Dios kanunay gihigugma ta wala na niya igsoon. Pasag di man igsoon. Kung panikamutan nato mga igsoon, kaya apa ang Diyos ka nato. Naapa kaning espiritu mga igsoon. Apan, kinahanglan nga gamiton nato, kini nga mga puno nga igsoon sa pagsangyo sa mga balita. Kinahanglan mga igsoon, kumano nato, maglakaw tayo ining kalibutan na puno sa mga pagpailog, puno sa paglipay diha sa Diyos. Ikalipay ni mo karon igsoon ang Diyos nga mauna ang mga pulong nga mga minsay karon usa ka pagpagtudlo nga imiligay kita ini ni kalibutan nga puno sa kahilayan mga igsoon. Kaya nasayod kita mga igsoon sa imong gihimo niining dapita usa kita kasalamin ining dapita mga igsoon kinahanglan bantayan nato ang atong mga batasan ang atong kinaya mga igsoon mao na doon ang atong mata ug dila nga usahay pakadaot tayo igsoon sa katawon nato mao na ang gusto sa Dios nga dili angay nato kana dito kung dili bantayan nato kana mo na igsoon ikinabuhi nato ang pagkabalaan kay mao ang Dios balaan man usahay nato pag-ato sa Dios kung dili nato kini kinabuhi mga igsoon dili nato kanay usikan karon nga kabutagon mga igsoon mao ang Dios mo'y naghatag kanato aron lang nato masabtan nga maglakaw kita mga igsoon pagkalipay mga igsoon kay nasayod kita mga igsoon kaning atong gihimo kahimutan kini ka Dios mga igsoon di lamang kini usa ka sugo apan usab kapasundayag sa iyang balaanon kinaya. Isga di mga igsoon mo na ang igsoon ang gusto sa Dios. Dili lang nga riyang sa dili. Subok kini igsoon nga kini nga mga balaan aron kini manon ato kini kinabuhi hangtod sa katapusan mga igsoon. Mao na gusto sa Dios mga igsoon. Sa Leviticus chapter 26 balaan kamo alang kanako kay ako ang Ginoong balaan mao ang gipili kamo o gilain gikan sa uban katawhan aron kamo mao ko kinahanglan mga igsoon na anak kanato ang pagkamaayo kinahanglan matayan nato igsoon kay dili gusto sa Dios nga kita igsoon makaadto kita sa lain nga mabuhat sa yawa kun dili mga igsoon gikan karon nga anaa kita kang Kristo magpalahi na kamo gikan kanila nga mga igsoon praise God hallelujah palakpakan nato ang buhi nga Dios kay nasayon sa imo palakaw kay nasayon nga kana nga mga usa ka nga buhat kayawa usa ka na kabitay kayawa mao na batayan nato Ginoo kay naa kanato ang gahom sa balang espiritu nga mulikay kita ina kay buhat kanaya gikan kita sa kayanan gikan kita sa kahilayan mga igsoon gikan kita apan iluwas na kita Kristo kinahanglan nga magpalain kita gikan kanila mao na ang gusto sa Dios mga igsoon dala ang pulong nga Dios nga imo karon nasa hallelujah mga igsoon mao na ang gusto sa Dios nga makaingon ko mag-igsoon salamat sa Ginoo nga gihatag pero makaingon ko igsoon ang mga pulungan nga ako kinabuhi mo igsoon pero gipangandoy na ako sa Ginoo nga usa ka anak nga gamiton sa Dios salamat kanunay sa pagtudlo kanako nga sa dihang mo barog ako mga igsoon dili lang ako nagbarog sa akong kalingon nagkarpo ko dili nagbarog ako inigumitan sa ang katuyuan nga gusto nako nga mga maluwas ang akong kaparintihan ininindapitang mga igsoon ang akong igsuon ang akong kaparintihan ang akong iyaanin inindapita Busa igsoon naglakaw ko ining dapita.
puno sa kalipay, puno sa pagpailog. Ipakita lang nato ang pagkamaayo. Kaya makita nila mga isudaon sa ang Diyos nga atong alagaran. Buhi nga tinuod nga Diyos. Muna igsuon nga lakaw lang ta, nga gidabantayan nato igsuon ang atong mga gawin. Nga usa kita usa kasalamin ng mga igsuon. Dili ko ana mo simba. Kamo na, muna igsuon bantay nato. Ay mo simba ko ana kay nakita na ako simba dako ang kabaguhan. Hallelujah, brad. Sa manang imong sabahan nga murabag na pilahan ka tuig, nakita ka ang kabaguhan nimo. Brad, dili amoy nagbago na bago. Kundi ang nagbago sa kumawan Dios. Kasi sa kulo sa Dios, ibago ka. Mano ang gusto sa Dios, kinahanglan ipakita nato sa Dios nga kita maglakaw nga iya. Kay nakita man sa mga katawhan ng ato, mga igsoon, papay nagabuhi ng alagad ta, kamunong saman ang mga pagtudlo sa Ginoo kanato, maupon ang itudlo, maupon ang makita sa tao. Mao na ang gusto sa Diyos. Na kinahanglan nga maglakaw tayo nini, bisa mahudul ta sa ilang panimalay ng mga igsoon, dili ta nila lambahan. Kay nakita man nila ang atong panagawin nga. Sulila, singkasing. Sulod. Brad, bisag kung sabat, bisag tamakan, bisag. Ingon pa bitaw ka. Mauna ang kuhan, mauna gan. Dagang may na ako, may encounter kay sulayan mo si Awa nga. Kanang niya, bugal-bugalan ng go, ingon pa ko nga pastor. Ingon pa ko, bugal-bugalan ko. Na, bitili, lahin ang pagtawag kayo ni Pastor Crispito man. Pero kanang iya, balik-balik yun niya, barkada na ako na. Pero iya, hallelujah. Wala ka, hallelujah. Pero ayaw nang balusyo pagkasakit mo nagsuot. Kaya nagsulay na sa yawa. Ingon, Kristohanong niya karoon. Ikaw na lang, mo naman tayo na ito. Kinahanglan na tayo pagpugong, pagpailog. Isa gani sa among trabaho karoon nagsuot na grabe ng gasto, anang amo na ako. Kuha na lang, kaning city light, yun ang mga kita ni mo kinahon ng ako na abagil si sister nga kuan ingon na nga ingon bitong amo na pulis nga kuan daw uno kanang yang kuan daw sa paboy pero inana man gyud daghan na may bangag so wala ko nag-ingon nga gibantayan din ako kanang mga kuan kasi gibalot di ko kay mao man ang gitudlo kanato nga hindi kaya nato pero mao nang ipakita nato ang pagkamaayo sa buhay nato Dios mo igsoon. Pahariun nato ang Diyos atong kasing-kasing. Kinahanglan ka na ato gyud tumano ng atong sugo sa Dios mga igsoon. Palakpakan nato ang buhi nga Dios mga igsoon. Kung sa igsoon kinahanglan nga kining mapulunga ato kining makatunan ang atong rin masabtan kinasayod kita mga igsoon kini sugo kini sa Dios. Nga aron lang kita maka pangalagad o matinud-anon kaniya. Makalaw tayo mga igsoon mo ang gusto sa Diyos. Mga igsoon ang gusto sa Diyos nga kinahanglan. Apan nganong daghan ang magtutuo nga mainiton sa sinugdanan ng apakyes sa kutuyo sa kabalaan. Nganong igsoon ang daghan ang alagad karon mga igsoon. Nangawala ko pagpangalagad. Kaya ang apang pangalagad mga igsoon, okay na lang nangalagad ka. Pero lahi ang nangalagad mga igsoon nga. Mukunik ka sa balang espiritu sa Ginoo. Kaya nangalagad mga igsoon, nangapakya sing tao. Mailam sa primero, hanggang karon wala na kapadayon sa pagpangalagad. Kinahanglan sa liga nato si Kristo. Tinuod ba yung story, Pastor Bin, nga kinang dili na magsalig sa taan. Sa liga yun nato, ang Diyos mo'y naghatag ka nato ng sa matag sa kanato mga igsoon, naagyod ka nato ang pagpaubos sa pagigait, paghinigugmaay, magkahiusa. O nang ipangita sa Diyos kanunay ka nato nga kanunay. Ipabati ka nato sa mga pulong, sa mga lumog nato, paukan ang gusto sa Diyos na maglakaw ta ininhin kalibutan. Puno sa pagpailog o panaglipay. Ipaubos lang ako. O ang gusto sa Diyos nga kinsa may bulahan na igsoon. Itaramis bulahan na kung tumano nato kanak. Ingon pa bitaw sa pulong sa Diyos nga kinahanglan, i-sacrifice nato atong kagalingon, bisan maabot ka nato ang mga pagsulay nga itong kinahanglan na tumano nato ana mga igsoon ang pagkamatarong. Kay nasayod ang Diyos sa kinabuhi nato mga igsoon. Ang Diyos ay mubalos ka nato mga igsoon. Kinahanglan gani nga Sunday school mga igsoon, kinahanglan mapatunan nato kini ang mga pulong sa Diyos
ini usa ka pagtudlo kanato sa atong mga pamantasan, mga kinaiya, pagpadlog o pagmaymay o mga pagtudlo. Kinahanglan nga na igsuon nga ato kining ikinabuhi. Nga mugawas man ta ini sa church pag-uli nato maura gihapon ang atong kinaiya mga igsuon. Ipakita nato sa Dios nga matinudadon kita sa pagpangalagad, mo nang ipakita sa Dios. Well, last verse mga igsuon, mo nang giligsuon supay naman sorry. Dili igo ang pag-angkon nga kita anak sa Dios ug ang kaugalingon nga iya gingarian apan ang magapabilin mga dautan binuhatan pagkinabuhi nagpakita sa baguhan nga makapahimot sa Dios kung magpabilin sa iyang balaanon. Kinahanglan mga igsoon magpabilin kita sa Dios yung kinahanglan. Dili kita magpabilin sa pagkanutan kundi magpabilin kita nga matinudadon niya sa Ginoo. Mao na igsoon ang gusto sa Dios kinahanglan ikinabuhi nato kani mapulong nga gusto sa Dios nga kini nga makatuna nato kini kaya Dios nga mao'y nagtudlo nga mao'y naghatag kanako nga kini nga mga pulunga angay nako kini pagalitukod ako ang angay nato ikinabuhi kini mga igsoon nga dili nato kini mabuhat ug mga dili may mga igsoon. Kinahanglan ibuhaton nato kini sa pagkamatarong mga igsoon. Manindot ka mga igsoon. Yes ka naman hallelujah mga igsoon. Magawa na ni sa mga pagdaig mga igsoon ako ihatag sa mga pag-ambog ka Pastor Benz. Ato kiniginong pag-awiton nga. Dili kabayran ng Isu. Yes, God, hallelujah, mga Isu. Salamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuwigan nga napon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, iyating man ako iapikan. Unsa man ang ibalas ko sa Diyos, sa mga kaayuan ng mundo. Kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Hallelujah. Naganap ng takot kahulog. Hallelujah. Apat isakay mo ako, Ginoo. Pinaagi sa akong among pagpapag. Sa tagulan ko, ilipay ko ako. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos, sa pagkakayuan nga nangkod ko. Dili ka bayan sa salamin ni at kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Hallelujah. Sa panahon na ako nawalano, sa tabi ng kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Kung bisan pa mga butang na akong ko,
Kinaburi ko, nihalad ko kanimo.